Kumusta mo ugmaing gabi? Adlaw karon nga Sabado sa 4 sa bulan sa Hunyo tuig 2022. O siyempre, welcome sa ato nga programa nga Abantiro on the Line karon nga kagabi. Kumusta mo dina sa probinsya sa South Cotabato? Murag aligre kuno mo karon dina ha. Nga mga libre, ha? Weekend kay naghugyaw matapos kalipay kagapon adlaw Hunyo 3 ang mga anti-mining group sa South Cotabato sa pagkasikbit dapat human givito ni Governor Renaldo Tamayo Jr. ang Provincial Ordinance number 23 series of 2022 nga nagwagtang sa pagban sa open pit mining sa South Cotabato silalom sa ilang environmental code milungtad na og kaping na polo kato. Sikad sa iyang verbal statement o official kasulat ang ngadto sa sangguniang panalawigan kun SP pilagi kag outgoing Vice Governor Vicente De Jesus ng sanggunian na may pasalito sa hindi maintindihan na rason. Gusto kong evento ang ordinansang ito at ibabalik sa sanggunian at dahil nakareses ngayon, sana ang susunod na sanggunian pag-aralan mabuti ang ordinansang ito at titinan ang lahat ng gulo kung ano pa ang mas makakabuti sa probinsya ng South Cotabato. Pastilan, lipaya gyud sa mga anti-mining group oy ha. Grabe gyud pagkalipay nila na. Tungod kay milampos kuno sila sa ilang awhag gadto kang Gobernador Tamayo nga evito aga nasampit nga provincial ordinance. Okay kayo. Pastilan ha, apan aga pangutana. Kada bang inyong gibati karon kalipay nga tawag ka nagpinal naghana nga kalipay karon? Dili ka na mapulihan sa dakong kasubo o kaligot-guto niya sa maabot nga mga adlaw. Abantiro on the line! Abantiro on the line! Rem Agtun ang inyong Abantiro on the line! Kinagumikan subay sa malaod ang veto power sa usa ka chief executive o gobernador. Pwede unya ka nang i-override sa sangguniang panaluigan na kun iswi. O kung ma-override kini, automatiko nga mawad-ad o gagahom ang pagbito ni Gobernador Tamayo sa Provincial Ordinansa number 23. Nagpasabot nga ang mamahimo lamang unyang useless o walay kapuslanan ang naasoy nga pagbito ug nasayod ng daan ini si Gobernador Tamayo. Pero aron dili mo silaop ang kapungot sa mga anti-mining group, iyagyapon kining gihimo ang pagbito isip kabahin sa gitawag og proseso. Mo na gitawag og proseso. Akonsaylo ba sa taga anti-mining group kay daghan biya sa maong grupo nga mibotar kaniya ni adto ga Mayo 9 sa eleksyon hinunang suble siyang napili pagka-gobernador sa South Cotabato hangtod sa tuig 2025. Abantiro on the line! Abantiro on the line! Rem Agtun ang inyong Abantiro on the line! Pero ano ninyong masayran? Nga givito man o wala ni Gobernador Tamayo ang nasampit ka ordinansa magpadayon gayod ang operasyon sa open pit mining sa Tampakan tungod subay sa nasudnong balaod masilazo sa gitawag nga Philippine Mining Act of 1995 o Republic Act 7942. Gitugot man ang large scale open pit mining wala ka na gibawal sa maoga balaod. Og tiban nga walay bisan unsa nga lokal nga balaod ordinansa nga mulabaw sa nasudnong balaod o Republic Act 794. Pasabot lamang nga kung unsay itugot or gitugot nga nakalatid sa Philippine Mining Act of 1995 dili kini pwede supakol sa laing lokal nga balaod kundi mopatigbabaw gayod ang nasudnong balaod sa tanang asapito.
hinungdan kung anong yatagan sa Dinar National og permit o pagtugot aga Sagittario sa Mines Incorporated kon SMI nga maglusad og open pit mining dinha sa Tambakan. Una nagiwagtan sa Dinar National diadto ga December 2021. Pinagi ni kanhi Dinar Secretary Roy Simado ang pagban sa open pit mining sa tibok nasod Pilipinas nga mugdakan ni ex Dinar Secretary Gida Lopez aron subling mapabalik sa operasyon sa pagbina ang mga mining companies o sa nini aga SMI. Nagpasabot lang kana gabisan pag-unsaon na sa mga anti-mining group pastilan dili o gadili gyud mapugga ni bisan kinsa mag individual o grupo ang operasyon sa open pit mining sa Tambakan, hilabi na nga gitugot na kinagdaan sa balaod og adunay permiso ngadto sa nasudnong gobyerno. Abandero on the line. Abandero on the line. Rem Abdon ang iyong Abandero on the line. Og kung masugda na unya ang operasyon sa babina, dinha na unya magsugod pagbidlisiw aga masanag nga paglaom sa mga tribong blaan nga magabaton og haruhay nga kinabuhi, laki pa nini ang pag-usbong siyempre o paglambo sa ekonomiya sa lungsod. O siyempre, sigurado gayon ako nga mupisik unya ngadto sa mga sigbit dapit ang gilantaw nga kalambuan sa ekonomiya sa Tambakan. Kini ang inyong Abandero on the line na Ray Magdon. Kaya salamat sa inyo nga pagminaw o nga paglantaw sa ato nga tulumanon karon na nga kagabihon. Abandero